Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 2 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ato karong gisaulog o gihinumduman ang mga kaigsuunan nato nga nangamatay na. Atong iampo ang tagsa-tagsa nila kakalag ug kaluwasan. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 6 bersikulo 37 ngadto sa 40. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, "Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan muari kanako, og ang muari kanako dili gayud isalikway, kay nanaog ako gikan sa langit. Dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton, kundi aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Hinuon, banhaon ko silang tanan sa katapusang adlaw, kay buot sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuking walay katapusan, ug banhaon ko sila sa katapusang adlaw." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.